So karon na to ang topic is sa mga lalaki nga grabe kay mo effort silang mga uyab. So advice lang nako sa mga lalaki nga kanang grabe kay effort sila mga uyab ba. Mga boys, ayaw kay mo palabi og hatag og basigunsa. Muhatag mo sila mga chocolates, muhatag mo sila flowers, napay og usahay kanang isunduon pa niyo sa trabaho, inabantayan ninyo sila kay tungod nagaselos ka kay tungod kay love kay nimo sila. Ayaw kayo ana ang babae boys kay pag abot sa panahon nga magsawa na sa imong ginahimo, biyaan ra gyapon ka. Ikaw ra gyapon magkilak, ikaw ra gyapon masakitan. Nya, pag-abot sa kadugayan na ni maka-realize ka nga nakuha na nako nigasto to niya oy. Nya, gibiyaan naman dai gyapon ko niya. Pero ayaw ka balaga. Naara man gyapon maabot sa imuhan na katugayan. Con thơ thì khảo cây bên mà lên kinh con ra non con đen mà lòng mà lên mặt lòng vòng bên lông canh ngon canh lên chiêu biết thơ. Con thơ thì khảo cây bên